Pag-ampo sa kasal o sa kinasal. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Ginoo nga mahigugmaon, among Dios nga buhi, nagadangop kami kanimo niining adlawa uban sa dakong kalipay ug pagpasalamat. Ikaw ang naghiusa sa kini nga duha ka nilalang sa gugma ug saad nga walay katapusan. Panalangini sila sa imong grasya aron ang ilang panaghiusa magapadayon sa gugma, pagsinabtanay ug tinuod nga panag-ambitay sa tanang butang. Ginoo, hatagi sila og kalig-on sa ilang panagtipon nga bisan sa kalisod ug mga pagsulay, magapabilin silang lig-on sa ilang saad sa usag-usa. Ihatag kanila ang kaisog sa pag-atubang sa tanang hagit sa kinabuhi nga puno sa pagsalig sa usag-usa ug sa imong balaang presensya. Hinaot nga ang ilang gugma magapadayon sa pagkusog nga sama sa imong gugma nga walay kinutuban. Nagampo kami, O Dios, nga ang ilang panimalay mapuno sa kalipay, kalinaw ug panalangin. Himua silang panalangin sa ilang pamilya, mga higala ug komunidad. Hinaot nga ang ilang panaghiusa mahimong timaan sa imong paghigugma sa imong katawhan ug sila mahimong suga sa uban sa pagpaila sa kahulugan sa tinuod nga gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa imong bugtong Anak, among Ginoong Hesukristo, nga among Manluluwas, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Inahan, Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.